and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Kung sa may mong gilakan dyan. Nadia, ligo na yung taong imong balatian. Naunsa naman ang among kinabuhi. Abi na kong igo na itong nahitabo ni Amaya. Pero doon na pag yun ay nadungag nga laing problema. Nga mas bugat pa kaayo. Ug mao'y apektado ang akong anak nga laki. Gawag yun ay nahimong sa isi katao. Kay kanunay kining nagkinto nga dili masayop. Jam nga naman ni. Gisukod na yung tingali sa Ginoo. Kung nasa kuto ba ang pagsalig sa iyang kahom. Dili mahimong magdugay ko din sa ospital. Okay na ko. Nakalitan lang yun ko sa kibalita ni Jared. Bahin sa nahitabo ni Aisa. Maong nawa ko kadiyot sa kalibutan. Pero okay na ko, Jem. Maong magawas na ko din, Depende sa desisyon sa doktor o Dalia, O ato pabulon si Jared. Kumusta naman ka si Aisa? Ma? Ma? Nak. Ma, kumusta na ba yung taong ka? Please, ma, tabangi ko. Ang dili ka mapukan. Pagbaton yung taon o kaligon. Ma, pag-aani yung taon ng kabugat sa ako gibati, ma. Anak. Maoday ako kipuhat karon. Akong gipakigbatukan ang laing pagsuhay nga atong giatubang karon. Okay ra gyud ko, nak. Maong gusto kong mapauli na dayon sa ato karon. Og aron mo tuo ka, ipatawag na to ang doktor. Aron nato mahibaw-an nga tinuod yun ang akong kiingon. Nga wa gyud kay ang ngayang kabalak-an ako karon, Jared. Okay ra kaayo ang iyang vital signs. Maong okay ra siya nga makapauli. Pero ang ako lang tambag nga kundo naman gani siya lain nga bation, dadalang gyud ninyo siya balik dinhi, haba? Yes, Dok. Salamat, Dok. Manding, pauli na lang una. Aron dili ka mahagog maayo. Ipakuha ta ka ni Mano, kay ako lang niya mabantay ni Amaya. Ako lang siyang bantay niya. Di ba maayo nga ikaw nga doon na edad ang magbuhaw sa pag-atiman sa usa ka masakitong din sa ospital? Ay, pero tingali, kinahanglanon niya nimo ang akong serbisyo, dong. Dili ra. Okay ra. Mga pauli lang sa... Jared? Nak? Ma, unsa man kinahita po? Nganong miingon ka man nga nakapatay si Aisa? Kaysa may iyang kipatay. O unsa may hinungdan nga iya maning kipatay? tungod sa gugma. Tungod sa gugma, ma. Mao ka na. Tungod sa pagmahal ni Aisa kang Amaya. Sorry, nak, ha? Sorry kit kayo nga, Mityo. Nabuko ningi kayo na ang imong inahan. Huwag yun ako makuha ang buot na mo ipasabot, nak. Ma, kinahanglan bagyod nga. Sultihan ta ka. Nak, di ba nagsinaaray ta? Nga sagasakit o kalipay, mag-inunungay ta. Isulti na lang na kung saan ang gusto unta nimong itago ng imong inahan, Charit. Hindi ka gidlong-an-an na. Dahil na lang na tinuod. Kaysa magkahiyop, sana lang unya inuon mo.
dili na mahitabo, Gemma. Ay sus, mas maayo nang managanan lang yun si Jared, oy. Sukad pa kani adto. Ato na nakita kung unsag kaduol sa kasing-kasing ni Aisa. Si Amaya ma. Bisag may manghigayon nga magmuo siya sa batasan adto. Pero mas may patigbabaw yun ang iyang pagmahal ni Amaya. Pagmahal nga, huwag yung sambog nga pagpakaruning nun. Mau gani nga, sa dihang iyang naibawaan. Muragyog napuang si Amaya ni Jeff. Bibukal yun ang iyang dugo. Labi na adtong gisupak-supak yun ka ni Amaya. Tungod lang adtong tawana. Nasuhito kayo sa pagkaluog ni Jeff si Aisa ma. Maong nahibaw kong labihan yun ining ampo nga unta. Mabugnaw lang yun si Amaya adtong lakiya. Pero wag yun tayo nahimo kaysa usalang kapag pamilok. Iya mading gitugyan atong tawhana ang iyang lawas o kalag. Tungod sa kwarta. Oo, tungod sa iyang kahangol sa kwarta. Una niya siguro kung unungan bagyod siya atong tawhana. Nakalitan na lang siya. Tungod kay igo ra siyang gipatilaw atong tawhana og daklit ra gyud nga kaharuhay. Aha? Dali ra gyud kay siyang gidispatsar ni Jeff. Unsa? Igo ra gyud siyang gipatilaw ma. Patilaw lang siya kadiyot ni Jeff sa kaharuhay nga iyang ipangandoy. Di na nahimong bugti, mao ang iyang dungog. Jared, May gawas na yun ang tinuod nga kolor ni Jeff. Kumaniya kapahimusli si Amaya. Diha. Gibuhatan lang dayon na niya og bati ka istorya. Nga kaamong sad ni Roy. unsa? Naamong si Roy. Tungod rasad sa pagkayabag og utok ni Amaya. Unsa? Tungod kay sakan ka na ugan raman siya ini. Ni Jeff. Kumpiyansa kay siya. Nga manawag ni Roy. Kay makig-uban og suroy. Wa gyud mo abot sa iyang unahuna nga ipabantayan na siya ni Jeff. Og tungod kay nagbinugo man siya. Mao to. May resulta. Pag-abot nila gikan sa suroy, naigo siya sa santako ni Jeff. Grabe gikuno kayo bunog niya ma. Og pagkahuman, gipalayas kaway da. Gipalayas? Sa ingon lang anak ka sayon? Uy, itong tawhana ma. Mananap siya kina iya. Igihaylo siya mayas yang sabi. Og pagkahuman, gidispatsar na. Gibunog pa. Maog sa kalagot ni Aisa. Yang giluba ang luog ni dako. Kaya nagplano masabday ni. Sa pagbiktima niya. Humani Amaya. Kay matod pa kunos demonyo. Si Aisa ang iyang gikinahanglan og dili si Amaya. Ma, kaluoy siya kong asawa. Wa na ba nang baling ko noon sa iyang sangkuan. Iya lang ikapanimaw si Amaya. Giputla niya sa sungay ang demonyo nga Jeff. Aron wa na nilaing mabiktima. Si Amaya. Hain ang akong anak. Gusto na ko siyang makita. Tungod kay iya kong gikinahanglan karong panahon na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!